ang balaan nga kasulatan itugas sa katawhan aron mahibalo sa sugo sa Ginoo sa hapit na siya mukayang sa langit tinun-an gisugo niya panlakaw kamo isang yawang tulong ko karon ako asya ito sa kalangitan naganda mo puloyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman bisan tampayong tao di ay biayong sa tanan nga katawhan ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon daghang kanisdanan atong hinsugatan apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon ato asya ito sa kalangitan naganda mo puloyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman. Karon ato asya dito sa kalangitan naganda mo puloyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magmadasigon kita aron di paningan sa dugo sa katawhan karon ako asya dito sa kalangitan naganda mo puloyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman uhaunod lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Mahayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa
usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kompletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kita sa mga langit. Sa gihapon kami magahatag og mga pagdaig pagpasalamat diha ganimo, angay kang simbahon og daygon og alagaron. Ikaw ang Dios nga mahimong hari sa among kinabuhi. Tuguto o Diyos nga kini nga programa o kini nga estasyon, imo ning panalanginan nga unta mahimo kining kasangkapan sa pagpaabot sa kayag sa kamatuoran ngadto sa nagkalinlaing dapit sa kalibutan. Tuguti nga ang influensya sa Espiritu Santo magabuyo alang kanila nga unta ilang mahangpan ug masabtan makita ang dalan sa kaluwasan, sila imong pagkakabigon nga makahimos pagduol aron mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo, kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, mag-iban una ta og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. By the way, lipay ta murag na ubay-ubay meron diri ni si Pastor Joel Tirana ni apod ang hapa maumaupod ni mo tawag lang gigog pastor kay ang profession nila is pastor, mga theology graduate, no, ni apod si Pastor Gilbert Alahid, no, first time ba nini mo nga kuan dire pastor pagbisita sa atong programa, first time, no? Lipay ta nga nakahigayon ka karon pag-ari dire. Well, mga higala, sama sa atong naandan, no? Sa di pa ta mo adto o sa pinakamin portion nag-iban usa ta og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Kana na ang ato ning basahon ni. Okay, gamay lang. Okay. Sir, maayong gabi sa gihapon maminaw mi sa inyong programa si Tatay Bobby. Babi siguro ni. Kanunay nagsunod sa inyo. Maayo unta og madayon na sir nga makabisita sa inyong simbahan karong Sabado. Okay, salamat Tatay Rada nimo day. Ikaw day dili. Okay, salamat kayo ha. Okay, napatay basahan. Maayong gabi diha nimo Kuya John. Greet lang ko nila ni Lulo Crispo at Lola Emilita. Iya ni Apo si Ethel taga Camotes. Okay, dagang salamat Sister Ethel. Dinha sa Camotes, tanang mga taga Camotes, maayong gabi diha. Og salamat sa inyong pagpaminaw. Labi na nilang Lulo Crispo og ni Lula Emilita, og ni Ethel og ni Brother Tata, maayong gabi sa inyo. Well, atensyon taga Camotes, lalo na ni Yeyong Gonzaga. Yung gihuwat ka ni Ralph Chavez, yung ayaw kayo sigig panghilabot sa SDA. Yung kaya man kay ikabuga yung wa man kay ikasarang unya magsigig kag pangdaot sa SDA unya wa kay ikasarang ayaw na lang wali lang spunong si Ginoo unya pareho man ta pareho mo diha nagwali ug hindom pa ka sa atong debate diha gyud sa San Fran proper nga wa gyud ang taong kakatiwas na imo na pong uturuhan ron amot lang sa imo pero pakigdait yung dili pakigpahit ha. Okay, salamat. Well, napatay basahon. Sir John, si Benji di ay ni nakadungog ko nga naay ng hagad og debate sa imo diha kana si Lito Amit ug madayon gani sir please
i-anunsyo sa kahanginan kay di aman mi sa isla mo anha migdugo. Inoon kani gara-gara ragoning iyaha nga paghagad-hagad wa man pud in taon gini ikasarang unya maghagad-hagad. Pero basin pa lang og iyang kuan tumanon tong akong hangyo agiingon sa iyaha nga ipanegotiate ang management sa Prince kay basig mosugot kay hagad-hagad lagi siya debate. Pero kung sa update ako raw niya ipaibaw dis kahanginan. Last text na lang ni nga ako ging basahon ni. Maayong gabi Kuya John. Mga oras man din eh. Maayong gabi sad sa inyo diha. Well, mga galang si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message dinhi sa iyang cellphone, mas may siguro pastor nga mali-li o sana diha ng atong monitor aron mahibaw ta kun diining dapita nagagikan sa kalibutan ng atong mga pinalangga gyud nga mga viewers. Pastor, go. Okay, salamat kay Brother John noon ya. Maayong gabi des itong mga higalag mga suking tigpaminaw nga naabot sa ato ang Sibya karong gabi una pinagi sa radio broadcast o yun man sa itong Facebook live. Mayong gabi kanyong tanan og welcome sa ato ang programa dinis kahanginan. Niya dinhi karon sa atong monitor do natay pipila nga nakita dinhi nagsunod sa ato ang programa. Diya sila si Alma Mahait, Pedro Golina Rosales, Analisa Arabes, Roslyn Mainit, Marlon Federicos, Ginaline Lumuntad, Ronilo Itang, Ronaldo Bragat, John Moses Rosalihos Puyot, Adelaida Daragis Grana, Julio Sirinio, Itcobanis Siloza Ronel, Gerardo Lobitania, Crystal Joy Dihito. Ma'am, gabi di ma'am. Niya dinhi sa padangat sa mga mensahe do na patay nakita nga usa si Brother Nelo Itang. Iya mensahe maayong gabi sa tanan nga mga kaigsunan, maayong usab kaninyo Brother John, Brother Isaw, Brother Joel, Kuya Libby og mga kaubanan dinha sa station. God bless. Sa pagkakaroon mao pa natong nakita dinhi sa atong monitor Brother John, akong ibalik ang panahon diha nimo. Well, si Brother Libby, moro away basahon. Adto na ta mga higala, may kay kuan ron di apod si Brother Isaw, medyo inguntang na kumpleto mi karon dire, no? Kay tungod bagos ka busy po ni Pastor Terana tagsara siya makaare, pero siguro human-human na mao nang makalugar na. Okay, adto ta higala aning kuan, adto ta aning unsa ni, adto ta aning paghatag pagtubag aning pangutana. Kay aron nga ato ning mahatagan og atensyon mahitungod niini, no, kung unsa gyud ang lintunganay og unsa gidugukan unya ang atong pangutana karon nga tagaag pagtagad ko ani layo-layo ni kay Manila man kay naa masagoy nagsul sa atong miaging kuan sa Bacoor, sa Quezon unya sa Cavite na atoy nagkuan sa ato nagbyo unya karon sad naa sa kanang mo ni atong tubagon karon sa kanini ang kuani sa diining dapita sa ako ning tan-awon kung unsay kuan dire sa Novaliches man siguro to ni kay gamay lang kay gamay lang pangita okay no ato ning kananaang kuan ato ning basahon sa kuan day ni sa Block 9 sa Shield House na butas, no. Okay, ato ning tagaan og pagtagad ni ang pangutana kay aron nga ubay-ubay magyudron din ang kinini ang naminaw. So bad boy, maraming salamat. Ito na ang pagkakataon na sasagutin naming lahat dito ang mga katanungan nyo. Okay, magandang gabi po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa programang ito. Minamabuti ko po na magtanong na ang tanong na ito ay matagal na ito sa kukote ko. Di ba sir? Bagamat tayo'y iba't iba ang pananampalataya, pero iisa lang tayo
Sa madaling sabi, Kristiyano po tayong lahat. Sa makatuwid, ligtas lahat. Salamat po. Si Boy po ito ng Block 9 Shield House Navotas. Okay, maraming salamat dyan sa Block 9. Oh? Lalo na sa nagbigay ng katanungan at sa lahat ng nakikinig dyan sa atin sa Block 9 Shield House Navotas. Magandang gabi po sa inyong lahat sa buong Metro Manila, sa buong Manila o sa buong sanlibutan. Okay, ulitin ko po ang katanungan na ito. At Brother Boy, minabuti rin namin na tatanggapin na kusang loob at tatanggapin namin ang iyong tanong at naway pagpalain kayo na maunawaan at maintindihan ninyo ang mga kasagutan sa tanong na ito. Magandang gabi po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa programang ito. Minamabuti ko po na magtanong na ang tanong na ito ay matagal na ito sa kukote ko. Di ba, sir? Bagamat tayo'y iba't iba ang pananampalataya, pero iisa lang tayo. Sa madaling sabi, Kristiyano tayong lahat. Sa makatuwid, ligtas lahat. Salamat po. Si Boy po ito ng Block 9 Shield House Navotas. Okay, Brother Boy, salamat. Sa totoo lang, hindi naman ang batayan na ang tao'y maliligtas dahil siya ay isang Kristiyano. Tandaan natin yan, Brother Boy. Hindi ang lahat ng sumasampalataya at may pananampalataya sa Diyos, hindi lahat ng tinatawag at nag-iisip na Kristiyano sila ay tiyak na maliligtas. Dahil sa Biblia, ang sinabi rito sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo ay dalawang uri lamang, tupa at kambing. Ibig sabihin noon, mga matuwid at mga masama. Ang pag-iisipan natin ng maigi kung papaano ang isang Kristiyano o ang isang tao ay magiging tupa dahil mayroon din namang nanampalataya at sumasampalataya pero hindi siya matawag na tupa kundi ayon sa pinaghahayag at inalarawan sa Biblia na dalawang uri, mayroong tupa at kambing. Ang tanong, paano magiging tupa ng ating pananampalataya dahil ang mga tupa, yan ang totoo at tunay na Kristiyano. Hindi man lang sukatan na dahil inaangkin mo, sinasabi mo na ikaw ay Kristiyano o tiyak na makarating doon sa langit na bayan. Dahil sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo, tandaan natin, hindi siya nag-iisa, kundi ang lahat ng mga anghel ng langit ay magiging kasama sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Ito po ay babasahin po natin upang tayo'y matutunghayan dito sa Mateo, Kapitulo 25, talatang 31 hanggang 34 at 41. Ito ang sinasabi. Ang sabi rito, ito, tandaan natin ito. Pagdating ng anak ng tao sa kanyang kaluwalhatian. Sa tutulang, ito'y tumutukoy sa kay Kristo. Pagdating ng anak ng tao sa kanyang kaluwalhatian, kasama ng lahat niyang mga anghel, uupo siya sa maluwalhati niyang trono. So ito ang malaking pagkakaiba. Dahil si Kristo sa una niyang pagparito, siya ipinanganak. Pero sa ngayon, sa pangalawang pagkakataon sa kanyang pagparito, siya ay umuupo ang sinabi rito na sa kalwalhatian, kasama ng lahat niyang mga anghel, uupo siya sa maluwalhati niyang trono. So, ang ibig sabihin nun nito, na siya ay isang hari, kaya nga trono ang sinabi, at hindi siya nag-iisa, kundi ang lahat ng mga anghel ng langit ay sumasama sa kay Kristo sa kanyang pagparito, at ang pagkakataong ito ay pangalawang pagparito.
Ang sinabi sa talatang 32, ito ang sinabi, dadalhin, ito ang sinabi, dadalhin sa harap niya ang lahat ng bansa at parang isang pastol na inihihiwalay ang mga tupa sa mga kambing. Kaya nga sinabi ko kanina na hindi batayan o hindi basihan dahil ikay isang Kristiyano tiyak na makarating ka doon sa langit na bayan dahil ang sinabi rito inilarawan na dalawa lang grupo ang tao dito, tupa at kambing. Ang sinabi rito, gayon din niya hiwalayin ang mga tao. Ilalagay niya ang mga tupa sa kanan niya at ang mga kambing sa kaliwa. Ito ang sinabi, malinaw na dalawang grupo lamang ang tao, tupa at kambing. Ibig sabihin nun, mga matuwid at mga masama na inilarawan ito sa tupa at kambing. Ang sinabi sa talatang 34, ito ang sinabi, sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, halikayo, pinagpala ang aking ama. Manahin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa sa simula ng daigdig. Ito ang mabuting bagay o magandang bagay ang marinig sa lahat ng mga matino, sa lahat ng mga matuwid na ito inilarawan sa tupa. Ang sabi, halikayo. Ayan ang sinabi na ang sinabi sa talatang ito. Kaya nga, mga kapatid, tandaan natin kung papaano tayo sumasampalataya o mananampalataya sa Diyos na tayo ay magiging kaanib ng mga tupa ni Kristo. Dahil ang sinabi rito, tupa at kambing. Ay sana naman lahat ng nakikinig sa pagkakataong ito ayon sa talatang ating binabasa ay tayo ay magiging panig sa lahat ng sinabi rito na hindi sa mga kambing kundi sa mga tupa. At dito naman sa talatang 41, tandaan, ang sinabi sa 34, halikayo, pinagpala ng aking ama, manahin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo. Mayroon talagang inihanda ang Diyos sa kanyang mga tupa, sa kanyang mga alagad, kanyang bayan, sa pagparito ng ating Panginoong Jesucristo, kasama ang lahat ng mga anghel na siya'y uupo dyan sa kanyang trono, ang marinig sa mga matuwid, sa mga tupa, ang sabi, halikayo. Yan ang sinabi dito sa talatang 34. Pinagpala ng aking ama, manahin ninyo ang kaharian na inihanda para sa inyo mula pa sa simula. Napakandang pakinggan ito, mga kapatid. Kung ito ay marinig mo sa pagkakataong pumarito ng ating Panginoong Jesucristo, hindi masabi mo kung ano ang bagay na sasabihin mo sa tuwa at galak na talagay iniimbita ka na mamanahin mo ang kaharian ng Diyos. Pero sa mga kambing, ito ang sinabi sa talatang 41. Pagkatapos ay sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa niya, mga isinumpa, lumayas kayo sa harap ko tungo sa apoy na walang katapusan na inihanda para sa dyablo at sa mga anghel nito. Tandaan natin, mga kapatid, na ang dagat-dagatang apoy, ang impyerno, ay ito'y inihanda sa mga dyablo ni Satanas at ang kanyang mga anghel. Ngayon, maraming mga tao na mayroon namang pananampalataya, kunwari sila'y sumasampalataya sa Diyos, pero sa harapan ng Diyos sila'y mga masama, sila'y mga kambing. Ang kanilang mahinatnan sa pagkakataong ito, kung pamarito na ang ating Panginoong Jesucristo, ang mahinatnan nila ang sabi. Ang sabi dito sa talatang 41, ang sabi niya, mga isinumpa, lumayas kayo sa harap ko tungo sa apoy na walang katapusan na inihanda para sa dyablo at sa mga anghel nito. So, ibig sabihin na kung ang kaharian ng Diyos ay inihanda sa kanyang bayan, inihanda sa mga tupa,
ang sabi rito, mayroon din namang inihanda ang Diyos sa mga kambing, na ibig sabihin noon sa mga masama, at ang kanilang pupuntahan ang dagat-dagatang apoy. Kaya nga napakasakit na ang bagay na ito, na kung iisipin, na kung tutusin, sila naman din ay nag-iisip na sila ay tupa, sila ay bayan ng Diyos, pero sa bandang huli, ang Diyos magsasabi sa kanila, po doon kayo sa dagat-dagatang apoy. Sa makatuwid, mga kapatid, ito ang malaking pagkabigo sa karamihan. Din iniisip nila na sila ay magiging kaaya-aya at kalugod-lugod sa kalooban ng Diyos, na sila ay magiging kaaya-aya doon sa langit na bayan, pero ang kanilang magiging hantungan ang dagat-dagatang apoy. Yan ang sinabi sa banal na kasulatan. Ngayon, ang sinabi rito, Brother Boy, tandaan natin, lahat bang sumasampalataya? Lahat bang may pananampalataya sa Diyos ngayon? Lahat ba'y sila'y tatawagin na Kristiyano? At tiyak na ba nga sila'y makarating doon sa langit na bayan? Hindi, ayon sa sinasabi ng Biblia. Ang tandaan po natin, babasahin natin dito sa talata sa Mateo kapitulo 7 versikulo 21 hanggang 23, at si Kristo mismo ang nagsasabi nito, at dapat bigyan natin ng pansin at kung gaano kahalaga itong sinasabi ni Kristo sa lahat ng nanampalataya o sumasampalataya sa Diyos sa panahong ito. Ito ang sinabi sa Mateo kapitulo 7 versikulo 21 hanggang 23. Ito ang sinabi, kapatid. Ang sinabi rito, hindi lahat, tandaan, hindi lahat ng nagsasabi sa akin ng Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit. Tandaan, mga kapatid, hindi, bagamat pamay, nanalangin ka sa Diyos, sumasamba ka sa Diyos, sumasampalataya ka, nanampalataya ka na, tiyak na makarating ka doon sa langit na bayan. Dahil ang sinabi ni Kristo, hindi lahat ng nagsasabi sa akin ng Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. Kung ganun, hindi naman katiyakan, porkit nanampalataya ka sa Diyos, porkit sumasampalataya ka sa Diyos, tiyak na makarating doon sa langit na bayan. Dahil ang sinabi ni Kristo, ang sabi niya, Panginoon, hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang nagsasagawa sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Ito ang isa sa mga bagay na tandaan natin, na ang matiyak natin na tayo makarating doon sa langit na bayan kung ating isinasagawa, kung ating ginagawa ang kalooban ng Ama. Dahil sa mga pagkakataong ito ang tiyak natin na makarating tayo doon sa langit na bayan. Sa pagkakataong yaon, mga kaibigan at mga kapatid, maraming mga tao na sila ay mabibigo. Maraming mga taong na magrereklamo. Anong sinabi nila sa talatang 22? Sa araw na iyon, marami. Yan ang sinabi. Marami. Sa araw na iyon, marami. Ito ang sinabi ni Kristo. Ang sabi niya, sa araw na iyon, marami ang magsasabing, Panginoon, Panginoon, hindi ba kami nagsalita sa ngalan mo? Hindi ba nagpapalayas kami ng mga demonyo at gumagawa ng mga himala sa pangalan mo? Yan ang sinabi. Itong mga tao na ito na-disappoint dahil natiyak na nila na hindi pala sila kaaya-aya o kalugod-lugod doon sa kaharian ng langit. Kaya nga magtatanong sila, Panginoon, Panginoon, di ba kami gumagawa ng kababalaghan sa papangitan ng iyong pangalan? Kami ay pinapalayas namin ang mga demonyo sa pamagitan ng iyong pangalan. Kami ay gumagawa ng mga milagro. Ayan ang sinabi rito sa pamamagitan ng iyong pangalan. At sa panahong ito ang marinig nila sa ating Panginoon sa talatang 23. Ngunit sasabihin ko sa kanila nang walang paligoy-ligoy. Yan ang sinabi ng Diyos Walang paligoy-ligoy. Hindi ko kayo kilala. Lumayo sa akin
kayong mga gumagawa ng masama. Paano nagiging masama sila? Na sila ay gumagawa ng mga kababalaghan, pinapalayas ang mga demonyo, binapagaling nila ang may mga karamdaman sa pamamagitan ni Jesus, sa pamamagitan ng kanilang panalangin, ang may mga malubhang karamdaman, sila ay gumagaling, ginagamit nila ang pangalan ng Diyos. Ay sinong may sabi na sila ay mga taong mga masama? Ha? Mga kapatid, tandaan natin ito, brother boy, dyan sa Seal House, sa Block 9, sana naman pagpalain kayo ng Diyos na pagkakataong ito, huwag tayong mag-isip-isip porque tayo ay sumasampalataya, porque tayo ay nanalangin sa Diyos, porque tayo ay sumasamba sa Diyos, tiyak na makarating tayo doon sa langit na bayan. Ang tiyak na tayo makarating doon sa langit na bayan na kung ang sinuman na gumagawa sa kalooban ng Ama na nasa langit at naway matutunghayan ka, brother boy, sa lahat ng mga kasama mo dyan sa Block 9, sa Seal House, sa Navotas, Metro Manila. Pagpalain kayong lahat dyan sa buong Manila at lalo na sa buong mundo nakikinig ng ating programa. Si Brother Isaw, mayroon din namang karagdagan sa mga pagkakataong ito. Brother Isaw? Okay, salamat Brother John at salamat Brother Boy sa iyong katanungan na ipinarating dito sa ating programa. So ako ang sublion mga kaigsunan ang iyang programa ay hanga pangutana nga naghisgot siya nga iya lagi nga gipakamaayo ni Brother Boy ang pagpangutan na mahitungod sa sitwasyon nga usara man kuno tadiha ka Dios, usara man kuno tadiha sa Dios mga Kristohanon mao nga nagpasabot luwas na ta. No, mo ni ang iyang punto sa iyang pangutana. Actually, Brother Boy, hindi lahat ng mga tao na nagsasabi na mga Kristiyano or nagpapakilala na Kristiyano ay totoo na mga tao o mga tuta na ni Kristo o mga katauhan ni Kristo. So, sagol na to, Brother John. Okay, so kung ako nga tanawon mga kaigsunan o mga kaiglaan, base sa punto ni Brother Boy, dili gyud na ingon nga garantiya nga matawag na kag Kristohanon luwas na ka, or dili garantiya nga nagampo kas Ginoo or nagdaig nagsimba kas Ginoo luwas na ka, mga kaigsunan. Kay daghan karon sa atong kapanahonan nga nagpaila og nituo ni Kristo, nagpaila nga nakaila kang Kristo apan wala magkinabuhi kung unsay gitudlo or pagtulon-an ni Kristo. So ato nga sublion dinas tong programa, dili garantiya nga abi kay Kristohano na ka, mituo na ka kang Kristo, mituo ka kang Kristo, maila kang Kristo, luwas na ka kay kung kutob ra ka sa pagtuo o pag-ila mga kaigsunan og mga kaiglaan, dili gid na garantiya nga luwas na kang daan mga higala og mga igsoon. Kay kung ato nga lantawon og susuon mga kaigalaan og mga kaigsunan, ang gitudlo sa Biblia mao nga ato gyud makita kung balikan ta ang mga punto nga gisgutan ni Brother John ganiha. Mateo Kapitulo 7 versikulo 21 nga nagingon, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang na nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuas langit. Duna nay dakong kahulugan, duna nay bugat nga pagpasabot niya na mga kaigsunan ug mga kaiglaan sa atong kapanahonan nga dili daay garantiya ang pag-ampo ug ang pagsimba, ang igorang pag-ampo ug igorang pagsimbas Ginoo mga kaigsunan ug mga kaiglaan nga maluwas na ka. Kundili ang garantiya aron maluwas ka, ikaw ug ako kitang tanan mao mga kaigsunan ug mga kaiglaan, taliwala sa tong pag-ampo, taliwala sa tong pagsimbas Ginoo, gikinahanglan nga atong buhaton ang pagkamatinumanon sa kabubuton sa amahan nga tuas langit mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Tungod kay mao na ang gihatag og pagtudlo ni Kristo nga garantiya aron makahimo ta sa pagsulod sa langit or aron mga luwas ta mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So kung atong lantawon og susihon sa pagpadayon sa bersikulo 22 nag-ingon, daghan tong adlaw, Ginoo Ginoo dili ba na naghimo man kanig mga propesiya tungod sa imong ngalan, o nga nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, o nakahimog mga milagro tungod sa imong ngalan.
kung sa kini ang Tagalog pa mga kaigsunan ug mga kaigalan alang sa atong mga kaigsunan naghisgot nga nagingon sa araw na iyon ay marami ang magsasabing Panginoon, Panginoon, hindi ba ay nanagawa kami ng propesiya gamit ang iyong pangalan at na nagpalabas ng mga demonyo dahil sa iyong pangalan at gumagawa ng kababalaghan ng dahil sa iyong pangalan. Kung imong lantawon og susiyon, kung ating titingnan mga kaibigan, mga kapatid, atong makita nga sabihin kining mga tawhana nangalagad sa Ginoo. Pero kung imong lantawon og susiyon sa pagpadayon, nagingon og unya magaingon ako kanila. Wala ko gayud kamo ikayla. Pahawa kanako kamong mga mamumuhat og daotan. Kining mga tawana na nagpagula og mga yawa tungod sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, na nagbuhat og mga propesiya tungod sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, og na naghimog mga milagro tungod sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, pasabot kining mga tawana na nagpangalagad sa Ginoo mga kaigsunan og mga kaigilan, na nagampo, na nagsimba sa Ginoo. Pero nganong sa adlaw katapusan wala man niilhas Ginoo, giingan lang mas Ginoo mga kaigsunan og mga kaigilan. Tungod sa rason, kung imong balikan ang bersikulo 21 sa Mateo kapitulo 7, wala himoa ang pagsunod og pagbantay sa kabubuton sa amahan nga tuas langit mga kaigsunan og mga kaigilan. Mao na nga atong gisgutan diri sa atong programa, dili garantiya nga ego ratang moampo sa Ginoo, dili garantiya nga ego ratang manimbas Ginoo luwas nata, kundi mga kaigsunan og mga kaigilan, ang garantiya nga maluwas ta mao taliwala sa atong pagampo og pagsimbas Ginoo. Gikinahanglan mga kaigsunan og mga kaigilan nga magmatinumanon tas kabubuton sa ato nga amahan nga tuwas langit. Kay kung imong lantawon o susiyon mga kaigalan og mga kaigsunan, daghan karon ang nagpaila nga kami katawan sa Ginoo, mga Kristohanon mi. Pero kung imong lantawon o susiyon, wala kining mga tawana na nagsunod o na nagtuman sa pagtulunan ni Kristo mga kaigsunan o mga kaigalan. Mao gani na nga si Kristo misultig mingon sa Juan kapitulo 10 bersikulo 26 o 27 nga apan kamo wala man nagpanuot tungod kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero. Ang tinuod nga pagkasulti mga kaigsunan ug mga kaigalan, karong kadaghanan sa taong nag-ila nga nagtuo ni kang Kristo pero wala magsunod og magbantay sa pagtulunan ni Kristo. Ang tawag ni Kristo niining mga tawana mga kaigsunan ug mga kaigalan or sa atoa, kung wala nato tumana og sunda og unsay pagtulunan og itudlo ni Kristo, mga dili kauban sa karnero ni Kristo or dili kauban sa katawan ni Kristo. Kaya naman kung atong padayonon ang 27 nagingon, ang akong mga karnero nagapatalingog sa akong tingog. Ang aking mga tupa ay nakikinig sa aking boses. Kung atong padayonon nagingon, og sila nagasunod kanako. Kung imong lantawon mga kaiglaan og mga kaigsunan, imong yung makita nga sa diin paliwala dai sa atong pag-angkon o pagtuo kang Kristo, gikinahanglan nga sundo nato og unsay gisulti ni Kristo. Sundo nato mga kaiglaan ug mga kaigsunan og unsay gisugo ni Kristo, unsang pagtulunan ang gitudlo ni Kristo. Dili kay kutob rata sa pag-angkon nga Kristohanon ka kay tungod nagampo og nagsimba ka pero wala ka mobuhat sa pagtuman kung unsay kabubuton sa man nga tuwas langit mga kaigsunan og mga kaigalan. So bilion ko, dili garantiya nga tungod kay miampo og misimba na kas Ginoo luwas na ka mga kaigalan ug mga kaigsunan. Kay kung imong lantawon ang gisulti ni Kristo, dili ang tanan nga nagsulti Ginoo makasulod sa gingarian sa langit, kun dili kadto lamang na nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwas langit. So gikinahanglan mga kaigsunan ug mga kaigalan sa atong pagampo sa ato nga pagsimbas Ginoo, ubanan nato sa pagkamatinumanon sa kabubuton sa amahan nga tuwas langit aron madawat nato ang garantiya nga kitang tanan mga luwas or mga langit mga kaigsunan og mga kaigalan. Alang sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon na akong ihatag kang Brother Libby Claris. Brother Joel Tirana. Okay, salamat Brother Sa. Apan sa dili pa no ato sa ning pangbasahor ato ang mga
nakita nga mga viewers din na puno sa ato ang monitor. Diya karon sila si Nisibel Villaganas Necesario. Diya sab si Ruth Necesario de la Cruz. Diya sab si Meledith Branzuela Fuentes, Rukisa Marabi, Nuna Hani Monterde Punay, Teresa Cordoba, Louis J. Amoruto, Ima si Vera, Rimi Dihito, Siraj Aligado Nyola, Onya Maricel de la Cruz, Efraim Dihito, Froy Alcoma, Noipi Morino, Marlita Idar, Vanessa Vilches de los Santos, Lynn of Guerra, Maridel de Irio, Chief Eben Orsal, Rix Bicamon Likigan, Abner Dualio, Asuncion Rosasinia, Siloy D. Tam, Tata Likay Sanglitan, Ariston Bueno, Limuel Angkon Garcia, John Michael Cinco, Ivy Osabel Buratso, Emily Dilao Hilig, Julio Sirinio, Marlon Federicos, ato palintanaw di sunahan. Kisuwa na may napuno niya dinhita sa mga nagpadangat og mga mensahe. Doon na nagi ubay-ubay ato nakita dinhi diya sila si Nina Mata. Iya mensahe mayong gabi ninyo Pastor watching from Kabantog Ormoc. May gabi diya sa tanang taga Ormoc no sa Kabantog. Diya sab si Lynn of Guerra, mayong gabi mga brother watching from Kinatarkan. God bless. Mayong gabi diya pa sumpay mayong gabi mga brother watching from Kinatarkan. God bless. Diya sab si Marlita Idar, iyang mensahe, good evening Kuya John og Dong Isaw. Diya sab si Ruth Necesario de la Cruz, good evening watching from Hilutungan. Diya sab si John Lubitania, mayong gabi Brad John og sa imo mga kaubanan diha, God bless. Diya sab si Nina Mata, mayong gabi Brad John, kauban ni Pastor og Brad Libby, karon pa mi makakita sa live sa inyo. Dayon sa diri sa Kambantog Ormoc kami nagtan-aw. Desab Rimi Dihito, mayong gabi sa inyong tanan diha mga brother. Brother John, salamat sa Ginoo makapaminaw na pirmi sa pulong niya. Desab si Ruben de Lantar de la Piña, mayong gabi mga kapaglaom. Okay no, sa pagkakaron mao pa neto nakita dinhi sa tong monitor. Unya mo adto ta sunahan mga higala sa paghatag dugang pagtagad kabahin sa pangutana nga gipadangat ni Brad Boy no nga naghisgot or na sentro nga di ba pareha ra man tatanan Kristohanon, pareho ra ta luwas sa Tagalog lahat ligtas. Okay, salamat Brother Boy sa maong pangutana nga kabahin sa Kristohanon. Nga word nga Kristohanon wa gid problema ana kay ang gingon nga Kristohanon kadto ng mga katawhan nga nagsunod ni Kristo. Pero ang pangutana karon, doon na ba yung mga Kristohanon sa unang gisgutan sa balang kasulatan kung doon naman unsa mapoy karakter na pareho ba ta nila kaya aron madawat nato nga sa word nga gigamit ni Bad Boy nga lahat tayo ligtas, no? Dinhi sa balang kasulatan sa Buhat Kapitulo 11 doon ay gisgutan dinhi nga didto sa Antioquia doon ay didto una ginganlan og Kristohanon ang mga tao. Matod pa dinhi sa Buhat 11:26 nagingon dinhi og sa iya nang nakitaan siya, iya siyang gidala sa Antioquia og sulod sa tibok sa usa ka tuig sila nagkatigom sa iglesia og ilang gipanudloan ang usa ka dakong panon sa mga tao og sa Antioquia ang mga tinunan didto sugdi pagtawag og mga Kristohanon. So ang unang word nga gigamit nga gitawag og Kristohanon didto sugdi sa Antioquia. Unya unsa may karakter sa mga tao nga gitawag og Kristohanon didto sa Antioquia. Atong mabasa og makita gihapon mga kaigsuonan ug makigalaan dinhi gihapon sa libro sa Buhat. Unsa man tutong gibasa, mo proceed ta didto sa kapitulo 13 bersikulo 14 kay sa Antioquia man nga history. Matod pa dinhi si Pablo didto sa Antioquia, matod pa dinhi sa Buhat 13:14. Apan sila mibaktas gikan sa Perge og miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia. So ato nakuha nga didto sila sa Antioquia. Naglakaw ni sila. Nagbakta sila gikan sa Perge og miabot sila sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia. Unsa man nahitabo didto?
og sa pag-adlaw nga igpapahulay sila misulod sa sinagoga og nananglingkod. So ang first nga gitawag og Christian mga higala kanang mga nanagbantay sa adlawng igpapahulay kadtong tuwa sa Antioquia. So karon kon moangkon ta nga we are Christians, Kristohanon ta, pero wa ta na haom sa unang Kristohanon nga gitawag didto sa Antioquia, na ligas ta sa gitawag nga Kristohanon nga gikan pa sa Antioquia. So nagpasabot ka na nga niangkon lang ta pero dili dahil kita ang tinuod nga Kristohanon tungod kay ang Kristohanon nga atong gigsamin kadto mang nagbanday sa adlawng igpapahulay. Katong didto sugdi gyud pagtawag sa Antioquia. Subot pasabot kung mo sunod tan Jesus Christ, mayngon tang Christian, follower ni Jesus Christ, mo balik yun sa history kung unsa ang sinugdanan sa Kristohanon unya mo'y atong sundon mga higala aron sure gid ta nga maligtas ta mga higala, maluwas ta mga higala. Kay kini sila mao man sila ang nagkinabuhi suno sa gibatasan ni Jesus Christ. Atong tanawon sa Lucas 4:16 kay mingon man tag Christian ang kahulugan na Christ follower. So atong i-examine kung unsa tuod ang kinabuhi ni Jesus Christ. Kay Christian man ta. Sa Lucas 4:16 mga higala, mao ni ang atong mabasa. Lucas 4:16 nagingon dinhi. Og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. So ang batasan ni Jesus Christ matag adlaw igpapahulay tuwa siya sa sinagoga. So karon nga moangkon ta nga Christian ta, follower ta ni Jesus Christ, musunod po ta kang Kristo, matag adlaw igpapahulay tuwa ta sa sinagoga. Sinagoga means church or simbahan. So tuwa ta sa simbahan matag adlaw igpapahulay nga mga adlaw Sabado kung tinuod ta nga Christians. Kay mao man na ang karakter sa tinuod nga Christians mga higala. Unya sa pagyod. Lastly mga kahigalaan o mga kaigsonan, si Jesus Christ mao gyud nagsulti ani sa John 14:15 ingon siya dinhi nga kung nahigugma kamo kanako tumana ang akong mga sugo. Kung atong gihigugma si Jesus Christ kay Christian man ta, tumano nato ang iyahang mga sugo. Unsa man mga sugo diha sa Mateo 19:16 ngadto 19 pod mga higala, dunay usa ka batan-on nga dato nga nangutana kaniya. Ingon siya, magtutudlo, unsa may angay nakong buhaton aron makakabot ko o makabaton ko sa kinabuhing walay katapusan o makapuyo ko sa gingharian sa langit. Unsa may tubag ni Ginoong Hesus? Ingon si Ginoong Hesus, gusto ka nga makabaton sa kinabuhi? Gusto ka makasulod sa gingharian sa langit? Tumana ang mga sugo. So kung kita day mga higala, mahimo tang tinuod nga Kristohanon, musunod ta kang Jesus Christ, bantayan natong adlaw papahulay, tumano nato ang mga sugo, kana mailata nga katawhan ni Kristo mga higala onya makabot gid nato ang kadaugan sa panahon nga mobalik si Ginoong Hesus. Kay ang iyang saad mga higala, mga kaigsunan dinhi sa Mateo 22, akong sa di pa nako tapuson, naghisgot dinhi mga higala, naingon dinhi siya katulog niya gibalik ni Jesus Christ nga mobalik siya, katulog isubli niyang word nga mobalik siya. Una pinadayag 22:7, 22 bersikulo 12 o bersikulo 20 ngayon siya, tanawa mobalik ako sa dili madugay og magdala ako sa akong ipamalo sumala sa tagsa-tagsa ka binuhatan. So kung atong gigugma si Jesus Christ, gisunod nato ang iyang mga lakang, nahimutang tinuod nga Kristohanon, inigbalik niya bayran ta or tagaan ta sa ganti nga angay nato sumala sa atong mga binuhatan. So akong itunol ang dugang panahon ngadto kang barely sa dugang pagpatinaw nining bahina. Okay, dengan salamat Brother Joel. Ya, salamat po sa pangutana nga gipasupot dinhi. Agyon sa to pagterm niya Brother John. Ang pangutana ni Brother Boy na nga lahat naman tayo mayroong pananampalataya at sumasampalataya. Sa madaling sabi, tayo ay mga Kristiyano. Sa makatuwid, lahat ligtas. Okay, dengan salamat no. So buat nga ipasabot nga nagkalalain to itong relihiyon pero kitang tanan pulos ta nagtuo kang Kristo. Matawag lagi ko ng Kristohanon. Kaya nagtuo man tawag Kristo, matawag tang tanan o mga Kristohanon. Kaya kay Kristohanon man tanan,
nagpasabot nga kitang tanan sad maluwas. Manay iyang pangutana. So thank you kaayo sa pangutana ang gipasupot dinhi. Tinuod ka ng word nga kining Pilipinas gitawag ni Christian nation ang Pilipinas. Lagi tungod kay majority na to diri nagtuo man ta kang Kristo mga higala. Pero sa pagtuo kang Kristo nagkadaya daya ang pag-ila ngadto kang Kristo. Naay nagtuo kang Kristo nga Dios si Kristo, napoy nagtuo nga si Kristo dili Dios. Pero si Kristo ang gituoan, pero ang kahimtangan lang ni Kristo wa magkaparehas ang pagtuo. So diha lang nga point gani, kung imong hunahunaon kung asa ang tinuod nga pagtuo o asa ang tinuod nga Kristiyano, kung imong ibig sa Bible mahigala ang tinuod nga Kristiyano kadtong nagtuo nga si Kristo nga Dios tungod kay mabasa og mapamatud-an diha sa balaan nga kasulatan. Og ang pagtuo ngadto kang Kristo dili kay nagtuo lang ta sa iyang pagkaanaa, nagtuo ta mahitungod kaniya. Kanang word nga pagtuo lawom kay na kun imo nang hunahuna og hinuktokan ni gala, di lang kay nagtuo ka siya ngalan, kundi nagtuo sad ka sa gisulti ni Kristo. Dili kay nagtuo lang kaniya, kundi mituo ka kung unsay iyang gisulti kanato. So ato nang tanawon. So dinhi sa balaan na kasulatan sa Juan 10:27 gibasa man to ganiya sa makabanan, nag-ingon si Ginusos, ingon siya, ang akong mga karniro nagapatalingog sa akong tingog. Ako nakaila kanila, kay sila nagasunod man kanako. Gipasabot ni Ginusos nga ang iyang makatawhan, ingon siya, nagpatalinghog sa akong tingog. Higala, kung naminaw ta karon sa pulong sa Ginoo, kay mamanitingog sa Ginoo, yung mga pulong dinis bala ang kasulatan, o sanas talandaan nga karniro ta or katawhan ta sa Ginoo. Pero kining sunod, ingon ni, ako nakaila kanila. So ang Dios mahigala, nakaila sa iyang mga karniro. Nga naman, atong nabasa, kay sila magasunod man kanako. Musunod di ay ni. So muna gitawag og true Christian mga higala. Dili kay nagpatalinghog lang niya, kundi mito o misunod sad sa iyang mga pulong. O mito o na nagpatalinghog, mito o niya misunod. O dili kay kutob lang sa pagpatalinghog o niya mito o niya dili ta musunod. Kay sa Juan 12:26, si Ginusos mismo nag-ingon siya. Gaingon siya nga, ang moalagad kanako, kinahanglan siya magasunod kanako. Kung asa gani ko, ang akong alagad atoa usab didto. Si Ginusos nagsulti nga, siya ang akong mga alagad, unsay gibuhat, nagasunod kanako. Ang gitawag og Kristiyano higala, alagad na. O kitang Kristiyano nag-angkon ta nga nag-alagad ta kang Kristo mahigala. Pero ang iya din mga alagad atong nabasa, di lang kay nagpatawag alagad sa Ginoo kundi nagasunod sab kaniya. O nag-asa siya, ingon siya ang akong alagad atoa o sab didto. So muna atong pamalandungon higala, kitang tanan na naman tayo panampalataya may tungod kang Kristo. Pero ang pangutana, nagsunod bakhata sa iyang ipasunod kanato. Unsa may gisulti ni Ginoong Kristo? Kay may pagtuo naman ta niya. Unsa may gisulti niya? Sa ato mabasa higala sa Mateo kapitulo 19, versikulo 16 o 17. Isa ka ulitaong dato batan-on nangutana kang Ginusos. Kining tawhana may pagtuo na niya. Ang pangutana, unsay akong buhaton aron makaangkon ko sa kinabuhi nga walay katapusan. Or aron maluwas, unsay tubag ni Kristo, ingon si Ginusos, kung buot kang makaangkon sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Kining usa ka batan-on
may pagtuo na bilikang Kristo kay miduol gud niya. Nangutana, nangonsulta niya. Pero unsay tambag ni Kristo? Tumanon ang sugo. Wa siya miingon, supaka ang sugo. Kasi nagsulti ana, si Kristo. So ang tinuod nga Christian higala, mituo kang Kristo og mituo sa sulti ni Kristo. Unsay sulti ni Kristo? Ipatuman ang sugo og dili ipasupak ang sugo, mga higala. Napaya ito mabasa sa nakasulat sa Lucas Kapitulo 18. Si Kristo gihapon namulong ani. Luke chapter 18, verse 18 and 20. Diri na ko basahon sa The Living Bible, mga higala. Muna ito mabasa Once a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Usa ka relihiyosong pangulo nangutana kang Ginoos. Ang pangutana, mayong magtutudlo unsay akong buhaton aron ko makaadto sa langit. What shall I do to get to heaven? Unsay tubag ni Kristo? Nias 20 atong basahan ingon dinhi nga, "But as to your question, you know what the 10 commandments say. Don't commit adultery, don't murder, don't steal, don't lie, honor your parents, and so on." So si Kristo, ang iyang tubag sa batan-on, nga pangutanas batan-on, unsay akong buhaton maayong magtutudlo aron ko makaadto sa ginharian sa langit. Ang tubag ni Ginoos, ikaw baya nasayod ka na og unsay gisulti sa 10 commandments. O sa 10 commandments nagsulti nga dili ka manapaw, di ka magpatay, di ka mangawat, di ka makak, og tahuron mo ang imong ginikanan og uban pa. So si Kristo nga atong gituhuan nga maoy atong manuluwas, mga higala, ang sulti niya nga kinahanglan di ay mutuman ta sa sugo. Ngano importante man ang pagtuman sa sugo, higala, sa tao nga doon na pagtuo kang Kristo. Kay kung imo lapason ang sugo, sa unang Juan 3 versikulo 4, ang atong mabasa diha, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. Ang pagpakasala ay paglapas mangguna sa sugo. So kay paglapas man sa sugo, ang buhaton aron dili makasala, magtuman sa sugo. Nga naman, ang tao nga nanakang Kristo pero nagpadayon paglapas sa sugo, nag-ingon ang versikulo 8, kadtong nagapadayon sa pagpakasala or paglapas sa sugo, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man usab sukad pa sa sinugdan. So ang gisulti ni San Juan siyang sulat, kadtong nagpadayon pagpakasala, pasabot wa miundang paglapas sa sugo. Kinsay tag-iya? Iya sa yawa. Nga naman, kay ang yawa pud ay malinapason sa sugo sukad pa sa sinugdanan, mga higala. Sa ato pa, ang tinuod nga Kristiyano, mga higala, di lang kay kutublas pagtuo, kundi mutuman sad siya. Kay di na magkasumpaki ang pagtuman, sanglit nagsulti, higala, ang Roma 3:31, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa atong pagtuo, hinunua wala gayod ipabarog nato ang kasuguan. So pagtuo o pagtuman gikinahanglan alang sa usa ka tawo aron siya maluwas. Og nag-ingon si Ginoos nga dili ang tanan magtawag nako Ginoo makaadto sa langit kundi ang nagtuman. Akong ibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Lebe, no? Onya din histo monitor di sila sa Remedios dihito, iya minsay mayang gabi mga brad. Di na pud minaminaw niya labi na dila ni Manang Linda Samuel, salamat sa pagbasa. Di asab si Shirley Gabuan, maupay na gabi sa inyo tanan mga brothers, God bless po sa tanan. So ano naman tayo mga higala sa dili pahingpit tapos itong programa ani atong theme song. Mga higala, magampo kita, mahigog mao, dalang tanan magkagahom na Diyos, na atas pinusan sa langit, dagang salamat sa kalampusan sa mga pulong, panalangin niya, ang tanang mga nagapaminaw, gano'n pangayo na mo kini, tungod lamang kang Kristo, nga ang matuod na Diyos, ug manuluwas. Amen. Mga higala, dagang salamat sa iyong pagpaminaw, kini na lamang inyong mga higala sa kahanginan, the Bible may have you the truth that it will never comport you with a lie.